Sa mga niaging adlaw, nikatap ang balita nga dunay ospital dinhi sa syudad sa Cebu ang nagdumili sa pag-admit o paghatag og serbisyong panglawas sa usa ka pasyente tungod siya usa ka CHAMP beneficiary ug ingon man nagpatong-patong na ang unsettled account sa kagamhanan sa maong tambalanan. Kasamtangan, nagtangag og 2.4 million pesos nga unpaid bills ang Cebu City Government. Human wala mabayri sa City Hospitalization and Medicines Assistance Program kun CHAMP ang mga hospitalization bills sa mga pasyente, mga laboratory ug diagnostic services ug uban pa sugod sa tuig 2020 ngadto sa tuig 2021. Gani sa gipagawas nga dato sa Cebu City Government, makita nga mokabat sa 12 ka mga tambalanan sa syudad, lakip na Chongwa Hospital, Southwestern University Medical Center, Advent Hospital, Cebu Doctors University, Cebu City Medical Center ug uban pa ang wala pa mabayri sa Cebu City. Apan bisan pa sa maong lista, gilimod ni Cebu City Mayor Raymond Garcia nga dunay ospital sa Dakbayan nga nagdumili sa pagtambal og pasyente tungod niini. Ako gi-check if it is true nga naay mga hospital sa denying. And the truth of the matter is wala man daw. Ningon magali siya nga for the longest time ang Cebu doctors, and this can be news, no? Ang Cebu doctors wa na ginamudawat og CHAMP. I'm sure you know all of that, no? For the longest time ang Cebu doctors wa na magdawat og CHAMP. But starting September 1 of this year, because of our intervention, ang Cebu Doc nagdawat na og CHAMP. Pinaagi sa usa ka phone interview misaysay ang pangu sa CHAMP, Jojo Lingaw-Lingaw, nga wala siya magkuwang sa pagdumala siyang departamento o gani chismis lamang ang nikatap nga balita. Sahay gud kada bitang magmarites ta ba? Kana sakto mo nagyudon ta tong marites. But the thing is, I am here always in the office signing documents, signing laws, signing vouchers to be paid to the hospital. I answer calls even in the wee hours of the evening. Kung ato kong ospital o kadlawon, kay dunay manawag na akong mga opisyal, nga na may pasyente ma'am, wa may kwarta i-down. I have to go to the hospital and tell them, luwasan ninyo ang pasyente, I'll give you the LOA in advance tomorrow. I issue advance LOA to registered voters who are beneficiaries of CHAMP. Ang amahan nga si Sharcom, kinsa atong naabtang naglinya sa opisina sa CHAMP aron makapangayo og dugang bayad sa ospital, human nanganak ang iyang asawa, bisay say sab nga wala makasulay nga gidid-an og ospital. Kasuway ka nga kanang gi-reject sa ospital bitungod ka na sa CHAMP ang wala man. Dito naman yun, dili naman lang kayo mo kuhan sa mga social worker dito nagbiling. Dako kay tabang kay ang kuhan yun nila. Example, ang bill ni mo mga abot silbi expected ni mo nga kuhan ra normal rang silbi ng anak ay mong kuhan wife normal ra nya. Wata kay ba na complication na CS. So ang kuhan ba ni mo nga kwarta daan dinilapas na gyud nya. Ang CS mahal ba ya? Dako kay tamaan siya kay kuhan yun para puno-puno sa bayad. Apan nagkanayon si Mayor Garcia nga nihatag na siya og kamanduan sa konseho nga bayaran ang mga unpaid bills sa mga ospital, hinungdan sa kataas sa proseso base sa COA rules ug kadaghan sa requisitos aron maproseso ang hinabang gikan sa CHAMP. You know, when we talk to these hospitals, understanding mo sa gid kayo sila. No, and they know that, you know, because of COA rules and processes, it's not one day ang pag-issue na to og check-in nila. It's really a process. Mangayo pagod og medical abstract, mangayo pag barangay certification, daghan kayo nga pangayoon before we can pay them. So it's them that will look after all of this and then they submit it to us for payment. Yung ana kataas ang process. That's why dugay gyud mabayran. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.